Ang atong gitubag mga igsuon sa Salmo Responsorio unsa ganito? Ang imong dalan o Ginoo gugma o kamatuoran alang kanila nga nagabantay sa imong kasabutan. So dili ini siya ordinaryo nga claim or pagtuo. Sinan ka ang imong dalan o Ginoo sa to sumpay gugma o kamatuoran alang kanila nga nagabantay or tuo mo ana nga gugma og kamatuoran ang dalan sa Ginoo. Unsa may daan sa Ginoo? Ang daan sa Ginoo nga atong gi-highlight karong panahon sa Kwaresma, the way of the cross, ang dalan sa cross. Nya kung na kay daghan kayong pag-antos, makaingon ka gugma ni og kamatuoran. Tubag. Ang imong dalan o Ginoo matud pa nato gugma og kamatuoran. Nya ang iyang way kay way of the cross man. Mabitan ng kada Biyernes dinhi karong sud sa Kwaresma na atay Via Crucis. Latin man nga pulong, ang meaning ana way, via, way of the cross, crucis. Way of the cross. Anhi din simbahan, maghimo ta sa atong kada human sa alas 6 nga misa sa Biyernes na atay Via Crucis. Aron paghandom giunsa pag-agi ni Kristo ang dalan sa cross na atay 14 stations. O kanang 14 stations mausad unta na ang atong agian sa pagdagan sa cross. Unsa may unang nahitabo sa 14 stations? Unsa may una? Lingi mo diri Last Supper. ang katapusang panihapon. Sa ato pa kaon mo'y naguna. Sa iyang kasakit, kaon. So pagbantay mo anang inyong gikasawog, kaon. Kay maunay inyong kasakit. So ikaw asawa, inikaon nimo nya nitupad imong bana, di baka ni Last Supper. Ganang inyong mga anak, mudungan ninyong kaon. Sus, di baka ni Last Supper. Pasabot, di baka ni sinugdanan sa akong pag-antos. Kay humagkaon aniro mga animala ni, mudritso lang ni lakaw, duwa des computer, biyaan lang ning ilang mga hugasan din ang ilang kinanan, nya kusog para baka yung mukaon. Di baka ni Last Supper. Pasabot, di baka ni sinugdanan na sa akong pag-antos. Pero kung ikaw, mituo ka nga ang dalan sa Ginoo mao gina siya ang gugma og kamatuoran, di malipay ka kung magsugod ng imong Last Supper. Pero unsa man say katapusan sa atong 14 station? Unsay katapusan? Wasad kay baw. Tanawa lang ng picture ang pagkabanhaw. Pagkabanhaw. Katong sa una, ang paglubong raman to'y katapusan. Katong all the way sa atong 14 stations. Karon gi-adjust nila, gasugod na sa Last Supper, ni ending sad sa pagkabanhaw. Aron ta makakita, nga kini di ay way of the cross, ang iya di ay anang sangkuan, dili ang lubnganan, kung dili ang pagkabanhaw. Muna nga niingon si San Pablo dito sa ito ikaduhang pagbasa, ang kamatayon gibuntog na ni Kristo pinaagi sa iyang bugtong usa ka kamatayon aron ang tanan nga mamatay nga nagsubay sa iyang dalan mabanhaw sad. Ug mao na ni ang kasabutan nga gisulti sa Ginoo diri sa unang pagbasa ngadto ni Noe. Niingon ang Ginoo, din-agyud ta mo patyon, pinaagi og lunop o pinaagi og tubig. Kay kanigong mamatay sa tubig, dinhiranis kalibutan. Malumos ka ba? Pero ang tubig nga gigamit pagbunyag nato, wa mo patay nato. Unsa man?
mihatag og bag-ong kinabuhi nga nahimo natang anak sa Dios. Pangutan ako na imong tupad ing na gibunyagan na ka. Ay pangutan na. Basig na na siya kahibaw ba? Gibunyagan ka? Gilingi dia. Sige, nya motobag na siya. Oh, bunyagan. Bawo sa na ikaw gibunyagan ka. Oh, gibunyagan. Siya nituo ka nga mabanhaw ta. Siya duda ko ana. Kaya nituo kang mabanhaw ta, aw siyempre di jud ka mahadlok mamatay. Mahadlok day ka aning last supper kanang giagian diha hangtod ng paglansang sa cross kanang paglubong hadlok day ka nga diya pa manay sumpay ang pagkabanhaw nang kutob ra man kadas paglubong kita hadlok kay ta anang lubong karon ra bang adlawa unom kabuk ang atong iglulubong way siguro kaning nagsimba dinhi sunod semana iglulubong na sad ni kay di tinuod. Lain marong kamatayon mga igsoon, mukalit man. No, mga mangalit lang ba? Karon gawali pa. Ikaw ugma, patay na. Way siguro, kinirong inyong giatubang, ugma, bilaranan na ni. Sugot mo, dili. Labaw pa mo sa Ginoo. Ako, musugot yun ko. Kaya nga naman, kanindot anang pagkabanhaw. Pero ang dakong question mark, nagsubay bata na mga stations diha. Musugot bakag tamparuson, musugot bakag ludan imong naong, musugot bakag latiguhon, musugot bakag papasanon sa cross, musugot bakang budhian. Sugot mo dili. Yawa mo. Og di mo kaabot diri sa pagkabanhaw. Pero bisan pag musugot kag sa dili, muagi jud ka ng paglubong. Kanang paglubong muagi jud ka dia. Di tingali ka kaagi aning niyang mga ludan imong naong, tamparoson ka, di tingi ka makaagi anang latiguhon ka, papasanon ka sa cross. Di tingi ka kaagi ana kay imo man ang likayan. Pero di ka kalikay aring lubong malubong jud ka. Pero ang nakaapan lang kung di ka muagi ani mga stations kanang dalan sa cross o di ka muagi ana kutob rakas lugnanan di nakakaabot sa resurrection. Nya, sawan muagi na mo. Mga igsoon, ang hubad niini kini bang maayong balita nga gisangyaw ni Kristo nganong nahimo ning maayong balita tungod kay gitagaan niya kahulugan ang mga pag-antos dinhis kalibutan. Not exactly nga latiguhon kita, ludan kita, pero ang general term anang cross pag-antos. Nga ang tanang pag-antos karon dinhis kalibutan duna nay kahulugan. Unsa may kahulugan? Kaluwasan, salvation. Ang pag-antos makaluwas. Mao na nay kahulugan karon kay giagian man ni Kristo ang pag-antos nahimo na sad siyang dalan sa kaluwasan. Kinsa ba nato dili mag-antos? Kinsa ba nato ang way pag-antos? Di ba? Ang way pag-antos karon ang buang. Kamo buang mo o tarong? Mag-antos gyud ka. Lingi ala na imong tupad. Naong palang ana, antusuno na. Pero nag-antos ka siyang naong, labaw pa na siyang nag-antos po sa imong naong. Kamong mga asawa, nag-antos mo sa inyong bana, labaw pa ng inyong bana, nag-antos ninyo. Bitaw. Kamong mga ginikanan, magsige mong pangako, grabe gining pag-antos na ako sa akong mga anak. Nagtuo sa bukang inyo mga anak, wa mag-antos ninyo. Grabe ning paria, siging project. Antos man sa daan O niya, ang pare, wa day mag-antos. Ninyo, ang gamay kay mughog sa kulikta. Sige tag pamaligya dinhig mga slots, di gyud mo mamalit, tutok ra mo nasa nang slot.
Wala, sige, tagaan ta mog promo. Hilig man yung kayo mog promo. Sige, tagaan ta mog promo ha. Aron mahalina ning atong slot. Sa pagkakaroon, ang atong 5,000 slots, nahalinan pa lang og 177. Pakpak, halina, 177. Ang presyo ani, tag 2,000 kada slot. Nya doon na tayo promo panahon ining Kwaresma. Di ba ang Kwaresma, 40 man na kaadlaw sa dili pa ang Easter Sunday. 40 kaadlaw. Ang promo nato mauni. Para sa mga tao nga way extra budget nga ipalit og tag 2,000 nga slots. Para ninyong way budget, kuhain na lang ang inyong expenses. Wa man kamoy budget. Di, pagkuha na lang mo sa inyong expenses, i-apply ang fasting. So, ang atong promo mauni, 2,000 or 40 ka regular expenses nimo nga imong gi-fasting. Sampulan ta mo, naanad kang mag-snacks kada adlaw, kaduha. Nya, ang imong snacks kada adlaw, tag 20 pesos. Aw kada lang. Aw lagi, imong snacks, kanang snacks ba? Tag 10. Imong snacks tag 10 kada snack, nya kaduha man. Di 20 pesos kada adlaw. Nya naanad na kaana, mo na imong regular. Karon sod aning Kwaresma, pag fasting, ayaw pag snacks, 3 meals na lang ka without snacks. Nya kadtong imong budget sa snacks, nga tag 20 pesos kada adlaw, i-fasting to siya, nya kay kaduha man. Di sa to pa, kada adlaw, duha ka expenses ang imong gi-fasting. So after 20 days, gikan karon, naka-fasting, naka 40 ka expenses. So 40 times 20 equals 800. O imo din ang i-remit diri inighuman sa Easter Sunday, mauna na presyo sa one slot. So sa mata sa Ginoo, nakapalit kag hope and opportunity, one slot sa cost nga 800 pesos. Kay mao man na imong expenses, mao man na imong fasting. Di ba? Nya ang inyong anak magduwag computer. Duwag computer. Mag-budget pud siya og pila ka na lang duwa. 20 sa tingali na, no? 20. Nya, ingnon ni mo imong anak, dong, palit sag slot, dong. Isay, wakoy kwarta maoy. Ingon siya nga, kana kong gihatag ni mong budget nga 20 pesos sa computer, katunga na lang anay duwae. Sod aning Kwaresma. Di na, sa siya 40 katagjis. Pila may iyang ikahatag? 400. O ang manuwa ay computer, makahapalit og 400. One slot na sana, hope and opportunity. Di ba? Gyapon mo makonvince. Mao ni siya ang gitawag og giantos nimo aron nga makaluwas. Makaluwas sa panginahanglan sa simbahan, makaluwas sa panginahanglan sa mga kabos. Unya kay kita dinhi sa atong parokya, das bata, mga almost 30,000 man ta kabuok. Ug mag-fasting ang tanan, nya mo average og tag 400. Kay manuwaay computer 400 man ka ikahatag kung mag-fasting. 30,000 times 400. Pila may atong makuha inighumas Easter Sunday para lang sa mga Y budget. Us-us lang nato, himuon lang nato nga ang mga Y budget, extra budget, kuan lang 20,000. 10,000 lang 10,000 lang. 10,000 times 400. Pila na? Di magay mo kamo mo kwenta. Aga ka simple ra. Para nas mga Y budget ha. Unya mag-anto sila para sa ilang i-fasting ang ilang regular expenses. Wa sila extra expenses nga gihimo, do na lang sila gi-fasting ba, wa nila pahimusli nga ilang expenses. Naon tatay mo ending sa Easter
for 400 o 10,000 katag 400. Og mauna na ang atong i-additional sa atong phase 2 part 2 nga project. Pagkadaghanas masulbad tungod lang sa imong fasting, tungod lang sa imong gamayng pag-antos. Unsa nakagdako ang imong pag-antos kanang moingon kas imong bana, maging sino ka man mamahalin kita. Dako-dako na maging ang pag-antosa. Moantos kas imong anak, mayong kabisan day og himuon nimo bisan dong og himuon nimo ang tanang sala sa tibok kalibutan, di na makapausab sa akong paghigugma nimo. Pila ka kabuok ang maluwas tungod anang maong prinsipyo. Moingon ang bana, bisag makabit pa kaday og pila ka buklaki, maapil pa ng pari diha. Di gid na makapausab sa akong paghigugma nimo, isip imong bana. Pastang lipayas imong asawa. Nya mohimo mo ana. Nya moingon sa dang pari, bisag di pa mo muhog kolekta, bisag di pa mo palit aning atong hope and opportunity slot, magpabilin kong mag-alagad ninyo hangtod ko balhinon sa laing parokya, hinaot paunta. Ana. Ninduta no? Di ta mag-away, malinawon ta, magkahiusa ta, dili ta maglinibakay, kay nag-inantusay ta. Pagkanindot puy-an sa katilingban, og mauna na ang saad sa Ginoo nga dalan sa kaluwasan, mutubo dayon ang gugma og kamatuoran. Ang bana magpabiling sa kamatuoran nga siya bana sa iyang asawa, bisag ang asawa nakasa. Ang asawa magpabilin sa iyang gugma o kamatuoran isip asawa ngadtos bana nga nakasala. Ang ginikanan magpabiling mapinanggaong ginikanan ngadtos mga tapulan o mga buangon nga mga anak. Kanindot ana no? Wa mo nindot Kanindot yun. Ang saad sa Ginoo dinhi sa atong unang pagbasa, nindot kaayo. Ningon siya diri, kung likayan ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok, ug ang daotang pulong, ug pakanon ninyo ang gigutom, ug hatagan ang mga kabus sa ilang gikinahanglan, musidlak ang inyong kahayag diha sa kangitngit, ug ang inyong kangitngit mahisama sa kahayag sa udton tutok. Nduta na no, musidlak. Lingian ang imong tupad, nisidlak na bang naong ana? Nisidlak? Kana wa gina magtuman sa sugos Ginoo, wa mo sidlak. Wa mo tuman. Kay kon pakanon kuno natong gigutom ana, kani bang gitawag ni nato sa ato dinhing simbahan og works of mercy. Nya kanang magsigig buhat anang works of mercy, kibaw ba mo pila ka buok works of mercy? Hinomdom pa mo? How many works of mercy nga gilatid sa atong simbahan? Tanawa. Mao nang wa mo sidlak inyong naong. Dunay 7 corporal works of mercy, naasay 7 spiritual works of mercy. So 14 na kabuk. Nya ang magtuman ana nga maoy nalangkuban aning saad sa unang pagbasa, mahimo silang musidlak ng ilang kuan. Muna ang mga santos, sama San Vicente Ferrer, nila ni San Roque, nila ni St. Vincent de Paul, St. John Bosco, Mother Teresa of Calcutta ug uban pa, ang ilag yung highlighted kayong kinabuhi, Bishop Chupilo Kamumot, kana yung works of mercy, ang buhat para sa mga kabos. Kamo, gasigi ba mo himo ana? Wa ano? Kana sugdi na ninyo. Di ba mo sidlak kina imong naong. Nya giingon pag diris Ginoo, tukuro ninyo pagbalik ang guba ninyong mga templo, mga balay, ang inyong mga uma nga gipangilog kay aning panahona nga si propeta Isaías nagmantala sa pulong sa Ginoo, naa sila sa panginahanglan sa restoration silang kinabuhi kay nangabihag man ni sila, nangabihag ba na ulipon sa mga laing nasod mo nang naa sila sa pangandoy nga makabalik unta mi sa among
mga templo, sa among mga pag-ampo, sa among lugar, nya gipasalig dinhi nga inyo nang tukuron, tawgon unya mo mga magtutukod, pero ang requirement lagi works of mercy. Kita karon daghan kay tag panginahanglan, di ba? Daghan kay tag panginahanglan, labi na gining COVID nga mawagtang na unta ni, kining ato rong kagubot, kining kadaot sa ato bang kalikupan, kining atong nature nga atong tubig di na nato mainom, ang tubig gikan sa lawom sa yuta di na mainom kay tungod contaminated na ang atong hangin, ang atong mga sapa nangaguba na, ang atong dagat, ang mga coral reef nangaguba na, ang atong mga lawas daghan na kay virus, daghan kay tag mga problema karon, no? Nya unsaon man ni pagsulbad? Works of mercy. Ang buhat para sa mga kabus o mga nanginahanglan. Pero magpabilin gadita sa atong katig-a o kasing-kasing, magpabilin ra gid taning atong pagka-selfish, wa gyoy works of mercy. Ay works of mercy, wa gyoy restoration. Mao bitaw nga ang atong pangandoy, ang atong gibungat sa atong paghimo sa atong kaning atong salmo responsoryo, sa may atong gitubag ato. Nindot kayo, tudloy ako sa imong dalan o Ginoo, aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Kana bang mahimutang obedient diha sa atubangas Ginoo, dili atubangan sa tao. Kaya usahay ra gud, obedient lang ta basta naay authority. Atubangan sa tao ba, naay manighawak nato, unsa na diyan? Mabutang inigabot sa pari, kugihan kayo ang mga sakristan. Naigabot sa obispo, karag-karag dayon may mga pari. Kaya na may authority, no? Pero wa na gani diha, mo na ipagaing nun nga, if the cat is away, the mouse will play. Di man gustong ginawa na. Pero karon si Kristo pag-abot na niya, kay siya man ang gisaad ni propeta Isaías nga maoy mo restore sa tanan. Pag-abot na niya, nasyak na sad ang mga Israelites, labi na gid ang mga Jewish people. Nasyak sila. Ngano man? Lain mas Kristo ang iyang gibuhat. Mura magnisupak. Kay ang balaod nga nag-ingon, ayaw mo pakigsagol sa mga makasasala, sundan ninyo ang mga sugo sa Ginoo. Si Jesus kay didto manoon misagol sa mga makasasala. Ang iyanong gibarkada ang mga makasasala man, mao nang si Levi, usama ni kakobrador sa buhis, mga selfish man ni nga mga tao ang kobrador sa buhis, mga mapahimuslanon, mga korap, mga hingwarta nya sala bayan na sa tubangas Ginoo. Mo na nga kani mga kobrador sa buhis para sa mga Hudiyo wa ginilabot sa ilang kinabuhi, di pasudlos templo, oy nikao naman hinuos Kristo dito, kuyo gani nila na oning nireklamo sila dire. Pero si Jesus dunay gisulti, ambot og naigo ba kari dire sa kang propeta Isaías, ningon siya ang wala ako muanhi sa pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala aron maghinulsol sila. Kung magbuhat ta sa works of mercy, unsa man ta mahimutang matarong o dautan? Matarong. Nya kiningon mas Kristo, wa kumuanhi para sa mga matarong. Saon mo lang ana? Di na ta maapil siyang barkada. Mianhi ko para sa mga makasasala. May pag magpakasaha na lang ta. Kay aron suuron tang Kristo. Sawan sakto dili. Dili. Wa man mo'y klarong tubag. Nianhi siya para sa mga makasasala. Nya ang iyang gibarkada ang mga makasasala. Nyag mahimot ang matarong, mubarkada pas Kristo na to. Nga matarong naman ta. Ang iyang
gianhi ang makasasala man aron maghinulsol, di naman ta maghinulsol kay tarong naman ta. Moanhi pa siya nato. Muanhi gyapon. Nga naman kay kung mahimot ang tinuod nga matarong, pasabot ana magbuhat tas mga buhat ni Kristo. Niya kay si Kristo naa mas mga makasasala. Niya ang tao daing matarong sama ni Kristo, ang taong matarong magsigi og higugma sa mga makasasala. Niya ang tinuod daing taong matarong nakahibaw nga si Kristo kuyog sa mga makasasala. Unya kung gusto kang makuyog ni Kristo, kinsa maroy imong kuyugan sa imong kinabuhi? Ang mga matarong o ang makasasala? Kung gusto kang masuod ni Kristo, kuyog sa mga makasasala. Higugmaa ang mga makasasala, kana mga kawatan, kana mga adik, kana mga prostitute, kana mga snatcher, mga mangingilad, mga libakira, kanang kusog kaayo nga mudaot nimo, kanay higugmaa kay naa dias Kristo. Kana mga mangilugay anang yuta, kanang magsigig pangural anang ilang mga agianan nga di na hinon ka kaagi, kana mo higugmaa, kana mo isuura. Kanang magsigig kulata nimo, magsigig dagmal nimo, ana, magsigig pangilad nimo, kana mo isuura. Kay naa dias Kristo, kay mianhi siya para sa mga makasasala. Saman, sakto dili. Uy, tubag. Sakto. Unya, kay sakto man, inyong buhaton, ang sakto. Buhaton. Ingon sa ay na lang pa diroy. Mao bitaw nga ang simbahan di gyud motugot anang divorce. Nya ang divorce tungod na kay nakasa ang imong spouse, either imong asawa or imong bana, nakasa nya akong buwagan kay nakasa na dakuan imong sayop. Ang Ginoo naa des imong bana or naas imong asawa nga nakasa, kay nianhi siya para sa mga makasasala. Nya moingon ni ka, Lord, tabangi intawon ko, makamove on unta ko, Lord. Ana, Ginoo intaw sikag ampos Ginoo bari simbahan magilak-hilak pa kap sikag kapikap, tabangi taon ko, Lord, nga kining akong pagpakigbuwag sa kong bana, mahimo unta ning mapuslanon sa kong kinabuhi. Taga itawon kog healing. Yung Ginoo nga nung nibiya man kas imong bana nga kami may barkada ron. Di ba? Niani ko siya para sa mga makasasala. Ang iya kong kuyugan, mga makasasala. Yang anong nibiya mo nung kaditong tuang mas Kristo dito? Oh. Dayon tag adto sa Simala, adto ta sa mga Lourdes, adto ta sa asa pa ng mga lugar, San Vicente Ferrer, Pitalo, kani dinhi ato San Vicente, wa man kayo ni mailhi, adto sa Bugo, ana kay tuwa ditong Ginoo. Oy, sayop na. Ang Ginoo di ay si Kristo di ay nga tinuod yung presensya ng Kristo, kuyog siya sa mga makasasala kay maunay tumong sa iyang pag-anhi. Sa ato pa di ay ang works of mercy para di ay nas mga makasasala, dili sa mga matarong. Ingkaw niya, ang kabus di ay pader, o lagi, ang kabus di ay nga tinud-anay, dili di ng kabus sa material nga butang, kay posible man nga buuta na, ang tinuod gid ang kabus nga gitan-aw ni Kristo, kana yung kabus sa mga espirituhanong butang. Mabitang ningon siya, bulahan kamong mga kabus sa espiritu, mainyo ang gingharian sa langit. Nga naman, kay ang Ginoo di ay moanhaan ng kabus sa espiritu. Kana bang mga tao bitaw nga wagi spirituality? Kana bang mga tao nga murag pulos ra gyud kadaot sa kinabuhi ang ilang gibuhat? Naas bilangguan, di ba? Ingos Kristo, na bilanggo ko inyo kong giduaw. Di ba, no? Ingon siya, wa ko'y balay, inyo kong gipasod sa inyong balay. Iya ko nang gipang-angkon nga maunay iyang presensya. Oh, mauna siya. Nya karon og naaroy adik mo sod sa inyong balay, papahawaon o papuyon. Sige, sige. O gangi mo rong usas imo mga anak, porting tapulana, nya suyo pag yun.
Unsa man, higugmaon o kasab-an, yaw-yawan. Higugmaon. Ala, bantay mo diya. O gusto kitang masuod ni Kristo, nya gusto tang musubay sa iyang mga pagtulunan, kay nga man tatudloi ko sa imo mga dalan, ang dalan niya kanunay gyud nga ikuyog nato ang makasasala. Og mao bitaw ning dunatay kining 40 ka adlaw nga sige ta og ampo aron ni sa paghinulsol sa mga sala. Kinsa may dunay daghan nga angay hinulsulan ang mga makasasala. Kung manglaba ka ba sa inyong balay? Unsa may imong dadon ngadto sa labhanan? Ang limpyo o ang bulingon? Ang bulingon. Gito ba? Ang bulingon. Ang bulingon. Kung maestra ka, kinsa may imong tudluan? Ang bright o ang bugo? Ang bugo. Ang mamutudlo kas bright nga mas bright pa man to nimo, karing bugo. Kung ikaw usa ka doktor matud pa ni Hesus, kinsa may imong tambalan? Ang masakiton o ang maiglawas? Og panday ka, unsa may imong ayohon nga balay kanang maayo pa nga maayo nga balay o karing gubaon? Mao na siya. Kung ikaw usa ka manluluwas, kinsa may imong luwason? Ang kaning hayahay pagkabutang o kadtong galunang sa sala? Ang galunang sa sala. Mao bitanang malipay ta dinhi sa atong parokya, moingon ta naatay gipamaligya nga mga slots. Kinsa may imong tagaan pader, ang pobre o ang dato? And then ang pobre sa unya, dato naman kaayo ng inyong parokya, daghan na kayo nag-stained glass. Ana, maobitaw, ninindot na ni atong parokya, basin sa daghan na sang manimba. Yaw man tayo lugar, ato dihang parkingan, 14 taon ka uyamot. Di ba? Mas may pang parkingan sa sari-sari store, kanindot pa. Nya, ato man ang tarungonon. Nya, wa sa tadinhi formation center. So sa ato pa, kabus kaayo. Nya kini mga butanga, formation center, o nya, mupalit patag additional nga yuta, kay wall to wall man ta dinhi sa atong yuta, inig-irog na to, nagikusina na to dire. Mura sa katong atong opisina sa una ba, di ana nga, maglisod ang pari og sod, kay magkasikit man og ang sekretary, kay gamay man kayo, mura ra magsag sumaya. Dito, anang bago na tong opisina, bisan pag muso dito treasurer, uban pa, IT na to dito. Kuan tanan. Ang punto nako is, pagkalipay nato, nga daghan ang nagpakabana, tungod kay kita, kabus. Apan, buutan man ta. Dili oy, kadaghan din yung buangon. No? Nagang buangon din eh. Pero ang simbahan na ato karong gitabangan, mao kini ang lugar diin atong umulon ang mga tao nga moalagad para mobuhat sa works of mercy. Mga tao nga atong tagaan og formisyon, anhi nato dinhi, anhi ta mag-abot, anhi ta magsigi og kanaganing hisgot-hisgot og magbansay-bansay unsaon pagpalambo sa atong pagka sumusunod ni Kristo. Mao nang nanginahanglan tag mga facilities dinis atong simbahan, ug mao nay tumong anang atong gipamaligya nga hope and opportunities. Hope for conversion for sinners gikan ining atong parokya, og opportunity to serve more. Maka alagad pa ta. Nabitaroy ning text nako nga touching sa kayo ba in siya pader, makapalit na gitingali mi ani akong mama ug ako, pulos man mi pobre, pero nakadesisyon mi nga aning 40 ka adlaw di na mi mo snacks. Sila kunong duha ba, unya di na mi mo sakay padong adto sa Tianggihan, maglakaw naming duha, nya amo nang tigomon hinaot kay nig Easter Sunday makaabot untag 2,000 kuno ang ilang duha. Dili man kinahanglan 2,000, basta magsakripisyo ka, 40 ra ka sakripisyo nya kay snacks og sakay man ilang kuan di duha, 20 ra ka adlaw ilang kinahanglan.
abot nag 40 kay duha man ka sakripisyo ilang buhaton. Nya ipakapin pa ginilang di sila mamahaw, di sila maniudto, di sila manihapon, di 5 na kada adlaw. Igabot 20 ka adlaw, di na sila kalakaw. Ang sa paglakaw pa nimo ana. Wa na kay kaon, wa na kay kwarta. Ilang ihatag dinhi aron makapalit sila og slot sa hope and opportunity. Pasagdan ba ni sila sa Ginoo? Dili gyud. Patyon ba sila sa Ginoo? Posible. Posibleng mamatay. Sama ni San Roque namatay, ni Saint Teresa namatay, Pedro Calungsod namatay. Pero dili sila mamatay. Mabuhi pagbalik na hangtod karon buhi pa kaayo sila. Di ba? Ug mao ni ang hope and opportunity, Christian hope and Christian opportunities nga atong gi bandilyo dinhi. Si Kristo nipili ni Pedro isip tinugyanan sa yawi sa langit, dili sa iyang kaugalingong pagbuot, kung dili tungod sa gipahayag ni San Pedro. Ang iyang gipahayag nga kuan gyud kayo ba, seryoso. Gipahayag niya ang kamatuoran nga si Kristo mao ang Mesiyas nga gipadala sa Dios. Nya niingon dayon si Jesus, dili ni gikan ni bisan kinsa nga tawo, gikan ni sa akong amahan nga misulti nimo niini. Nya kay ang amahan didto man niya gipadala ni San Pedro ang mensahe, gitan-aw sa ni Jesus nga si Pedro pinili sa iyang amahan. Anya kun ang amahan mipili ni San Pedro nga channel sa authority sa langit, siya sad nga anak, iya sang gi-confirm tagaan yag authority. Nya hangtod karon ang simbahan mao gyud channel sa kanini ang mensahe sa Ginoo. Mao nagdili ganita maminaw sa simbahan magkagubot, mabati gyud ang atong kinabuhi basta di na ta maminaw sa simbahan. Kamo kusog pa mong maminaw sa simbahan? O moingon ang simbahan, way mga bata, way mga tiguang pasudlon sa kaning kuan o sa simbahan. Nya walang sa taroy hilog ha sa masakiton. Nya wa sa taroy misa sa week mass. Mo tuman mo? Maayo kay tuman. Ang kasagaran nato di gid tam tuman. Mao nay atong batasan. Nya si San Pedro naasa ni siya batasan sa pagka masinupakon. Pero labaw siya ka masinugtanon kaysa ubang mga apostoles kay niagi man pud ni sila murag formation ba kanang nagtubo pud ning ilang pagtuo ni Kristo. Nya si San Pedro tan-aw nako murag daghan-daghan siya og gipakita nga kanibitang pagtubo. Una, minyo man ni siya. Iyang gibiyaan ang iyang asawa ug ang iyang pamilya. Iyang gibiyaan. So literally doon na siya gipakita nga pagtuman sa giingon ni Kristo, kung musunod mo nako biyaig yun ang tanan. Apil na imong bana, asawa, mga anak, imong ugangan, imong ginikanan, biyaig yun. Nya si Pedro, iyan ning gibuhat ni San Pedro. Mao na nga tingali kaning pagtubuan niya sa iyang pagtuo, nahimo ning sinugdanan nga abli kay siya ba? Abli kay siya sa kabubuton sa amahan. Nya kita kay di man takabiya, di takabiya sa tong gusto. Nabitay mo ingon ako nga gulang na ba niya mo ingon pader ako mosimba gyud ko kay murag gyud ko mabuang kung di ko kasimba matag adlaw. Wa gyud lami akong kinabuhi kung di ko kasimba. Nako nya wa nay simbahan, wa nay pare. Maimpierno na di ka. Kanang yun ada bitang batasan. Ang akong gusto ba, murag kasagaran nato gani, murag nahog na lang ni gusto na lang ni nato nga musimba. Pero dili na gustos Ginoo ang atong gisunod.
Usahay ba? Kamo tingali din buutan tingali mo. Ako sad usahay sa akong pagmisa. Ang ako ra yung gusto nga magmisa ko. Wa ko'y gusto. Wa gyud gusto. Kani akong pagmisa ron, gusto ka ni Ginoo o ako ning gusto? Ambot lang. Sa ko kay bao. Nakaron unsaon man nato pagkasiguro nga ang atong gituman ang gustos Ginoo. Sa atong unang pagbasa si San Pedro mismo maoy miingon. Nakadungog mo sa unang pagbasa. Kamong mga pangulo, hangyoon mo nako nga magtrabaho mo dili sa suhol, kung dili sa pag-alagad. Kana ba? Mo trabaho kuno ta dili tungod sa suhol, kung dili tungod sa pag-alagad. Pasar mo ana o ana? Kung mo trabaho mo, di mo mangayog suhol. Kung mumisa ko, di ko mangayog stipend. Ana ba? Basta mo na'y unang requirement nga gusto ganis Ginoo ang imong gibuhat, dili nimo gusto, ayaw pangayog suhol. Kay mangayo na kag suhol, imo na nang gusto. Mo trabaho gani kag kompanya, mo trabaho kag unsa diha, mo trabaho kas inyong balay, unya mangayo ka og suhol, mangayo ka og napasalamatan ka, napasidunggan ka, awa na. Imo na nang gusto. Nya mangluod dayon ka kung di ka pasidunggan, labi na gyud sawayon ka, kasab-an ka, singhagan ka, dayon kag pangluod, adi imo na nang gusto. Ambot kani atong lektor o kani atong salmista o kasabaan ka ni pari, no? Mubalik pa ba kani? Mubalik pa mo te? Oh, pero kusmo nagnaong igbalik, no? May tag malipayon lang yapon. Ambot ka ning paria o insultuhan ko dinhi. Singhagan ko dinhi. Syagit-syagitan ko dinhi. Nganlan pagtambaloslos. Mubalik pa ba ka ko? Oh, balik ko kinsa lay gabaan nato ani. Kana bang kamao ba ka nga mo trabaho alang sa pag-alagad? Ang gugma nato pag-alagad dili pagkuha og mga benepisyo. Munay una, ikaduha niingon dayon si San Pedro, kinahanglang mahimo mong panig-ingnan sa inyong panon. Panig-ingnan ba? Model of Christian life. Kamong mga ginikanan, tanawa og panig-ingnan ba mo sa inyong mga anak sa pagtubo nga Kristohanon. Kung magsige na lang ako sang pare, magsige na lang kong pangasaba. Saba ra ba kurog gamay? Kung sige lang pangasaba, panig-ingnan pa ba kataani? Sige tag yaw-yaw, sige panglatos, sige pangusi, hapak. Ambot og panig-ingnan pa ba kata para sa kaluwasan? Di ba? Pangutan aring mga sakristan isa na kanang paria but lang. Ana sila. Mao nay ako sa yung ako sa nang tan-awon kay kun magsige kog pangasaba sa ato pang pag-serve nako dire, ako ning gusto. Nyag di matuman, suko dayon. Di. Kana sang inyong pag-alagad sa inyong balay, imong mga anak, imo sad nang gusto. Nyag di sundon, suko dayon. So di ta masuko. Nya dayon ang ikatulo nga gihimo ni San Pedro mao gyud ang pagpakamatay para ni Kristo. Diha dapita ang nahitabo gyud nga kahingpitan sa iyang pagkatinugyanan sa simbahan, ang pagpakamatay. Naman ko'y nadunggan sa una, siya ang tinuod nga hero magpakabuhi para sa iyang nasod, dili magpakamatay para sa iyang nasod, pero nagpabilin pagini nga tinuod nga kamatuoran nga ang tinuod nga manluluwas magpakamatay gyud para sa iyang luwasonon. Si San Pedro nagpakamatay para sa iyang katawhan tungod og alang ni Kristo, kay si Kristo sad nagpakamatay
para sa katawhan tungod og alang sa kabubuton sa amahan. Kamo, magpakamatay ba mo? Ha? Daghang kitag patyunon ang atong mga bisyo, ang atong pagkagarbuhon, kanang atong pagsigig pangangkon anang mga butang sa kalibutan, patya ng kinaiyaha. Kay mo na hinungdang nagkagubuta. Ako nalipay bitaw ko kaning ato dinhing project mura man igduwa-duwa kaning slot nya katuig ko naay promo lingaw kay ko pagkagabi kay naay ni text nako ingon siya pader naanad bang gyud ko kada adlaw mutaya gyud ko anang swertres tag 50 kuno iya ko nung magasto labing minus 50 siya karon pader 40 ka adlaw di ko mogasto og kuan. Di ko mo palit og swertres, ambot lang ka matuman ba to niya naadik na to siya na. Insa di ko mo kuan kaning akong budget nga tag 50 tigumon ko ni kay ako ning ipalit og slot nako uy lipayas Ginoo ana nga inig humas 40 ka adlaw iya na sang tingbon tag 100 na sa diyang ita. Andili practice maning ato pagdili sa kaugalingon para ihatag ngadto sa katilingban padayon na. Dili na tingali dinhi kay mahuman na ni ato mga slots, mga hali na ni tanan, di wa na kay praktisan. Pagtigom na sad, isip amahan, ayaw pagsigig inom anang Red Horse, tiguma na siya, nya inigtapos tuig, ipalit nag mga regalo sa imong mga anak. Surprise! Kanang imong pagsigig palit anang swertres, isip inahan, tiguma na. Ana. Unya inigkatapos tuig, ipalit na siya regalo sa imong mga anak. Siguro jud kang makapalit igtapos tuig. Pero imo nang itayag swertres, maklamyon lang na dito sa swertres, nya sige lang kang tres, why swear? Wa na. Stress ang resulta. So, ang pasabot lang nako nga ang disiplina nga atong gi-practice dinhi nga anang magtinabangay ta nganong 5,000 man ni ka 2,000 ang atong gituyo nganong dig nangita na lang ta dihag mga philanthropists mga donors nga mo sponsor og tag 10 million tag 20 million tag 50 million aron pagtukod anang maong mga struktura nganong ato man ning gipikas-pikas mao ni ang gitawag og communitarian spirit. Kana bang way makaklaim nga ako mo'y nagtukod ana, ako'y naghimo ana, kay ang tanan nakatampo. Mo na atong gigagmay-gagmay. Nya kana sang atong promo-promo nga 40 katag expenses, ato gyapon ang gituyo kay disiplina sa kaugalingon nga dunay tumong nganong mag-fasting mangko, nganong mag-abstain mangko, unsa may tumong para sa simbahan, para sa katilingban. Mao na sila si San Pedro. Ang ilang mga sakripisyo gitumong para pagpabuhi sa simbahan. Gitumong para sa kaluwasan sa kadaghanan. Nya mao ni atong training dinhi. Sunod na sa dani mahuman na pud ning atong phase 2 part 2 maghimo na sa taglain. Inka kapoy ba na pader? Dili oy, training lang ni. Wa man sad mo pugsa og di mo muhatag. Bahala mo diha. Pugos day mo. Isulingahan day mo naong diri wa gini muhatag ay ana wow muhatag ka swerte ka na gani usa karon siya pader makaabot pa ka nag last week sa April nako ngano man siya gagmay magutawon kay kog sweldo pader unya ako lang gining tiguman nga moabot ngadto sa April nga pero adto pas last week akong gi-budget makaabot kog 2,000 mga April pa katapusan ako sa una-una imong paminaw buhi pa kakaani nya ako lang sang giingnan nga kana ganing ay okay kayo okay jud kay na siya pader ha sa linibya jud kog slot ha kay lipay jud kay ko pader og makadonate ko nga sa akong kapobre maid man siya maid ba nagpa-maid maid man ko pader nya ato gid taong kayo pader kay napa jud koy anak yatiman anak. Pero ako ginintiguan pa rin, pagkanindutag yun, o ma-feel na ako nga nakadonate yun ko, gikan sa akong sakripisyo. Pagkaninduta na, kaysa ka na bang mo antog lagaghatag, o di ay 1 million, di ay 10 million, ya mura lagwa ni mo ba? Ya kasabaan din ni mong pari, o pananglitan ng pari, mo ka na, ay dunitan bati ka ha? Ay nga rin, misahe ko din sa, gidili, marong misa, sir, ay misahe ko, dako, biya ka akong donation. Kana bang mo control na ta tungod kay kita mo'y philanthropy.
kita maoy big donors. Mao na atong gituyo dinhi nga ginagmay ta. Aritas mga ginagmay aron kitang tanan mo claim, I am part, I belong to that church, to that project, to that community. Pagkanindot, no? Una kita din hing 30,000 ka mga parokyano sa kaniganing San Vicente Ferrer. Ang territorial parishioners lang ba? Kuna ata ng pagbatia, wa tay proyekto din nga magdugay, dali ra kayo humnon. Ya dili bugat. Nya punan pas ato mga online parishioners. But daghan kay na sila. Hindi porte na ginatong daghana. Nya ma-apply ni nato sa tanang simbahan sa tibuok kalibutan, isip community. Kay ngano man do natay gitawag og simbahan, kanang katedral, simbahan, tingbanan, kapunungan, usa ka lawas ni Kristo.